Gawas lang kung kinahanglan, kay posiblitang matatdan sa makatakot nga way sintomas makitaan. Kalimpyo pirmi hunta, hugas kamot o panglaba. Kung mo gawas ta sa balay, atong kamot di mo hikap sa dagway. Ug kung lahi na ang gibati, katututulan hila na ko kung gahi. Tawag sa barangay o hospital, mintras sa'yo pa mahatagag tambal. Mga kapuso, atong nadungog ang makalingaw nga awit, mga tambag, mga tips alang kanato unsaon paglikay sa COVID-19. Ug karong buntaga atong makauban ang lyricist ni atong mao nga makalingaw nga awit. Daghang salamat sa iyong pag-uban sa among programa, Mr. Invictus Paradela. Maayong buntag, Nico, sa imong mga viewers. Good morning, sir. Hatagi mi og ideya pag-compose nimo ato nga mao nga kanta unsa kadugay og kinsa ang inspirasyon nimo, sir? Actually, di good kay to siya dugay, less than an hour na kurma na mo dayon kay kining dinalian man kay diha man mi nakuha gud nga information gikan sa mga doctors niya. Naglisod in town sila kay sa ilang pag-interview sa mga pasyente, daghan di ay wa kasabot kung unsa ning COVID, unsaon paglikay, unya daghan sila mga gipangtuhuan nga dili tinuod sama sa kuan kini kunong mga batan-on dili mataptan or sakit ra nas dato or inana. So naninguha mi nga makatabang pinaagi aning kanta. So dali-dali gyud mi naghimo ko sa lyrics in less than an hour. Pagka next day napurma na dayon ang song. Ipadadayon na mo sa Manila, nag-record na yun sila dito in maybe around 3 days na nadayon. Ang imong pag-compose ini nga mga lyrics, sir, sa awit, sir, of course maghuna-huna man gyud mo nga catchy kanang sayon dali masabtan sa kadaghanan. How was it like, sir? Of course, syempre Bisaya gyud ang atong medium. Yeah. So kanang maura gyud to nga maninguha gyud ta nga simple lang gyud atong language, direct to the point ug unsay atong tuyo. Unya ang mga keywords, unsa gyud mga importante nga concepts nga atong ipahibaw, unya unsay keywords nga mogawas dito. Og gipun-an pa gyud, sir, og makalingaw nga choreography, sir. Exactly. So ang kining ako ang naghimo sa lyrics, ang naghimo sa kining melody si John Borja. Wala mo gyud siya producer naman gyud na siya no unya. Naghimo pa gyud og video ang among mga kabatch sa high school. Mo na karon ang ligawas nga video. Unya di lang kami naay nangayo og mga translation. Nangayo na ang Manila. In fact, naghimo pud sila ilang mga video, exercise video gamit ana. Na yung mga NGOs nga naghimo na sila ilang own videos with lyrics, ila pong disipya. Usa sa nakapadapit sa among pagtagad, sir, nga murag star-studded mga lain mga personalities sa Sugbo, gipa-appeal gid ninyo sa kampanya. Okay, kabaw naman ta nga basta kung naay stars, mas makuha man yung attention sa mga tao ug mas mutuo man yun sila. Unya pasalamat sad ta nga kini nga mga stars pod nakakita sad sila sa importansya ani. So kani karon nga song gigamit ni og pang-recorridas dito sa kuan sa mga barangay kay kining namay uban nga way access sa internet mo na nga di sad sila kabaw kaayo ug unsa ni ang COVID. So, ang mga doctors in town diri Cebu naninguha nga ilang ma-recorridas dito, ilang matrumpa dito sa mga barangays. Kung doon na kay favorite nga line sa kanta, sir, unsa man? Actually, tanan man, pero ang siguro ang importante nako ang katug yung social distancing kay mao gyud akong makita sa inadlaw-adlaw nga ang mga tao kung gawas ka karon di pa yun kay sila conscious anang social distancing. So mo na nga gi-emphasize na to, dili pwede mo hikap, dili pwede mo lamano, dili pwede mo hug.
kung pwede duha ka metros gud ang gilayo na to. Ug bawal mag-chancing kay mutuman sa social Bawal distancing. man Finally, sir, mensahe nimo sa mga tao pamaagi sa promote ani atong awit, sir. Og of course, kita magitan na naninguha nga mutabang ining kampanya batok sa COVID-19. Kita lang tanan ug unsay atong mga pamaaging makatabang ta, mutabang lang ta sa atong unsay pamaagi. So pasalamat ko sa akong batch nga nitabang ni batch 85 sa Sacred Heart School ug ang Visayan Music Awards nga nag-produce ani. Magpasalamat big dako sa imong higayon karong buntaga. Daghang salamat ang lyricist sa makalingaw nga awit likay COVID-19 Invictus Paradela. Daghang salamat.